tagbahan di labaw pa sa uban. Igsuon sultihan ko ikaw, miyain ang tanan. Kung magtigong tagbahan di dito sa langit, napuloy-an atuta sa langit, ngarang tampuy-an din wala na'y kasakit nga atong matagamtam. Dito ta iyong mag-uban, kauban Jesus sa langit nga pulianan. Tuta sa langit ngarang tampuy-an di wala